Magpasalamat ta sa programa nato sa Balay sa mga Kabos. Kining maong balay, i-sponsor ni sa Holy Child High School. Muna niya itong mga magtutudlo aron po sa pagtambong ni maong kasaulugan sa pagbendisyon ni maong panimalay. Tudagan kayong salamat, mamuhay, tuban sa imong mga magtutudlo ni maong kawasa. Kung sa ACE po, salamat ha. Salamat po ni Bishop Martin, mamuhay atong superintendent na nagpasilip daw sa amin yung tawag na ito, Balay sa mga Kabos. Kinalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo mana kaninyo. Naasam kaninyo. Nagkayo sa kita diya sa diwa ni Kristo aron pagsalmot ng kasulugan sa pagbendisyon ni maong panimalay. Magkasaligad kita sa atong Ginoo karon dinhi ang pundok. Naningon may duha kanyo dito sa yuta magkahuyon sa pagpangitan sa matang yakad sa kaninyo. Kung may duha, kung tulon, na nagkatigong siya ngalan, ato sa batuban kanila. Doon sa inutan ang hugot na pagto, mangaliya kita nga to sa ginungyauntang santuson, hindi maong panimalay, timuon ko nga balaan, sama nga iyang gibalaan ang iyang balay sa iyang pagtulod sa balay ni Sakeo. Panaliptan unta sa iyang mga angeles, kinimaong panimalay, kung tanan nga nagapuyo dinhi, ingon man, ang nakila siya sa kanan ng lagi ni Kristo nga itong Ginoo. Amen. Ang sulat ni San Pablo nga ito sa taga-Pilipos, magipay kamo kanunay diya sa Ginoo, ipakita ang kanan nga lumong kinaiya, ayaw kamo kabalaka bisan unsa kundi pangayowa sa Dios ang inyong kinahanglan. Uban ang pagpasalamat sa tanan ninyong pag-ampo. Ug ang kalinaw sa Dios nga dili nakikigod sa tao. Nangalipod sa inyong kasing-kasing gumuna, kung awin gumuna sa buka nga maayo, ang yan, daygon, pangili, at matarong kutlit, matarong o kadanggan. Pakita sa buhat na inyong nakatunan o nadawat, ikan sa Ginoo, ginami sa mga tulong sa mga buhat, kung ang Diyos na naghatag ka nato sa kanina, sa uban kanina. Tulong sa grama Ginoo, Ginoong Jesucristo, di santos mo ang dagang kaganayan, kaya sa mong pagduaw sa ilang kalimalay. Imanduan mo mga apostoli sa pagdalag kalinaw, isang kinsang balay ng ilang pagkasublon, namuhi kami ng imong panalahinan ng imong kalimalay. Amahan, pinagi sa pagkatao sa imong bukto manak. Si Jesus, imong gibuksan anang kanamo ang ganaan sa kanangitong kulianan. Manalangini, kiningkutahan, kining mga bintana, kining mga kanimalay. Panulay dautan, ng agi dili, bukas usag kini niya kung naminangan, pinagi ni Kristo nga ito dito. Amen. Nadyo na ito ang amahan namo. Ama na mo, kayo ni Manan. Ama na mo, tuman tupot ang isilta ng sila niyo. Ganun na mo sa Santa Maria, ilanda sa Diyos, ilanda mo kami ng kasala, karon sa oras, ang itimatay, ang may amat, ang may pagsusunod sa Pilipinas, ang may pagsusunod sa Pilipinas sa Pag, ang may nalagas sa Pilipinas, natin ang Kristo, at ang Pinoy. Amen. Amahan namo, anak ka sa mga langit, pagayag mo kalat, abat na ang pinarian, doon yung pagbuot, tinisip ang ngayon sa langit. Paglalang sa mga sa dilaw, datag mo pang adawa. Kaya luwa kami sa usa. Paglalang sa kami sa lahat namo, dilimit ko diyan sa panulay. Nung sa umayin sa kadawatan. Amen. Ginoo, nagapasalamat kami kanimo, nining mong pagbidisyon. Salamat sa imong pagbidisyon ni maong panimalay, ining lawak, lawatanan, ining banggira nga gwapo kayo, imong abuhan, nga niya ko din, no? Yun man, sa imong lawak tulganan. Pinatulta nga pinagi din, mas sinatip ko din mo ang jutay nga kahayay sa kinabuhi.
Ining balaya sa kinatibukan ipanalanginan sa Ginoo. Ipadalangin mong balang mga anghel gikan sa langit aron mag-ambing, mag-amuma, manalipod kining maong kanimalay. Pinaagi ni Kristo nga atong Ginoo. Amen. Magkaigsunan, magmakasalamaton kita sa Dios dinhi maong pagbedisyon. Gikan karon kini maong panimalay pinatika na sa timaan sa krus nga may kadaugan nato sa tanang mga kabuyaw, disgrasya nga kadalagan. Ang Ginoo dili unta magmatulang kanato panahon sa atong panginahanglan. Mantigo sa kita nga mubasa sa minsay sa Dios kaya sa atong pakiglambigit sa atong isig katao. Pagsutong sa atong palibot, pinagi ni Kristo nga atong Ginoo. Amen. Ang Ginoo man kaninyo. Panalangin ka nato ang Dios nga magkagagahom sa tanan, ang Amahan, Anak, ug ang Espiritu Santo. Natapos atong pagbidisyon, dado nato ang kalinaw uban ang gugma sa atong Ginoo. Kasing-kasing po tayong magpasalamat sa mga panday. Kaya sila nalilisir sa atong mga voluntaryo. Kami Lahat na po na wala. Salamat sa Thanksgiving. Salamat ang Indian Cross sa pagkawin. Salamat